Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got too lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't luck. Hello, mayong gabi mga higala, mga kabisdak. Kumusta mo tanan diha? Welcome sa atong weekend Heart to Heart with Ate Biguti. Kada ni siya Sabado o sa Domingo sa gabi. Ato ning panahon maghinahinay ta, di ba? Kay weekend man. Kuha sa mo sa inyong kape. Og mabanay ko mag-istorya ta heart to heart about sa kinabuhi, sa atong family, mga challenges nato, atong mga pangandoy, di ba? Pagtuo o mga leksyon sa atong nakatunan sa atong kinabuhi, sa atong paglawig, sa atong pagpakabuhi diri sa kalibutan. Dili kinahanglan perfect ang atong life aron aduna tay mga istorya, no? Nga makahatag ang importante nga makahatag og inspirasyon ka sa uban, no? Usahay ang atong pinakalisod nga experience mao pagyud ang mahimong testimony nga makapalig-on usab sa laing tao, makadasig ta. So, kung bag-o pa ka diri, welcome kaayo ka. Kung regular na tika nga kauban, salamat kaayo sa imong pagbalik. O, kuhaa ang imong kapig. Suon ko kay istoryahan na ita diri. Relax lang diha sa apil sa akong Kolo Kabildo. Shout out si Sakalibo nga nagtan-aw. O please comment po diha sa boss aron kung asa ka nagtan-aw karong gabi una unya kung gusto nimo kung gusto ka kay gusto pug ko nga mga musa ninyo ba, di ba? Ako si Ate Binky sa wala na kailan ninyo, no? And this is mao ni atong little weekend nga space where makakatawa pud ta, nya maka-reflect pud ta ba usahay nya makadasig pud ta sa uban, di ba? And magpahinumdum sa atong kaugalingon kung nga whatever season nga moabot sa atong naagian, no? Ang Ginoo nagyud nagauban ka nato o nagpadayon pa siya pag sulat sa ato ang sugilanon sa atong kinabuhi, di ba? Kay naapamantay kinabuhi. So, mga higalaan, ready na ba mo kay magsugod na ta? Okay? Heart to heart talk show ni Ate Binky. So, karong Sabado, ang atong hisgutan kung ang kinabuhi wala pa nahitabo sumala sa atong plano. Unsa man ang unsay tawag ganyan, nakaabot na ba ka sa punto nga sa imong kinabuhi nga nakaingon ka nga Ginoo dili man ni ani akong plano uy sa akong kinabuhi, di ba? Nakaagi na ba mo ana nga kanang naghuna-una gid mo ba nga kanang dili man ni mao akong plano sa akong kinabuhi pero nganong hitabo man, no? So, kitang tanan, no, aduna gyud plano ang Ginoo sa ato sa atong kinabuhi. Kita pod gaplano pod ta sa atong kinabuhi, di ba? O normal mo gina magplano sa sa atong mga kinabuhi, no, pero sa di ay ang kanang sa bata pa ta kay dili tagpakapanghuna-una, no? Daghan ka itag mga damgo sa mga bata ta unya magplano ta unsay atong trabaho, kung naa ba tay magpamilya ba ta o magbalay ba ta o mag-savings ba ta o mag-retire ba ta, dang kitag plano, no? Pero usahay, no, lahi ra gyud ang dalan nga atong maagian usahay ka agi na bumuana. Kay ako, no, nagtuo ko nga maay na kay akong paminaw, maay na akong katukin akong kahimtang pero niabot gyud nga uno sa akong kinabuhi nga kana bitang dili nimo gyud mapunggan na sa dihang nagkasakit ko niya nagunahon na ako ba ning padayonon ang akong trabaho or kinahanglan ba ko ani magpadayon or unsa may akong unahon kanang niabot ko sa punto nga naghunahuna ko nga unsa may akong palabion ang akong
pagpaayo sa akong lawas or ang akong ang kwarta nga siyempre naa na kay regular nga trabaho. Unya kung muundang ka unsa may mahitabo nimo. Ano naabot ko sa ana nga punto nga kana bitang naglisod ko unsay akong himuon, unsay akong desisyon nga himuon ato nga panahon. Pero mga igsuon kabalo mo kanang kinahanglan gyud ka nga mga muyo gyud sa Ginoo. Kinahanglan ta gyud atong ihalad bitan niya no. Labi na kanang nanad kita sa edad sa bata-bata pa ko gaampo man ka no. Pero kung bata pa ka murag dili pa murag linghod pa sa akong naagian ba dili man tanan no pero sa ako linghod pa kayo akong pagtuo unya usay kaning kusgan pa kay ta usay malimot ta ana gani nga naagyoy para lahi para sa tuwa usahay dili ko ta maminaw you know daghang kay kog mga naagian nga talagang mahadlok ka kay imbis kay nay mga oportunidad mahadlok ka you know so muna daghang kay mga panghitabo nga dili na ko gidahom labi na sa akong journey sa akong pang-eskwela unya nahunggang ko unya na ako mamili ang tanak ko unya wala ko nagdayon unya ana bitaw kanang daghan kayo kanang katong mga panghitabo no dili niabot lang to siya nga kana bitaw wala na ako gidahom mga muad inadto gani siya no so inana atong kinabuhi so unsa man inyong mga panghitabo diha nga naagin lahi mo gutong istorya nya kanang sa akong nagian pod sa akong palit lang mausab ang kanang ang akong trabaho katong didto ko sa Pilipinas sa unahan no kanang naagyoy sign nga kana bitang mahibaluan kanang nagtuo ba mo anang mga imuhang intuition no kay murag ma-feel na ko nga kini murag dili na siguro ko ani magdugay ani nga trabaho ani I have to do something more than to siya nga naghimo lang kong laka nga I don't know niabot sa kung nauna mo nang importante gyud kay mga isuon mo ampo pa kay iyahan gyud sa Ginoo kay ako la ko nagdahom nga maabot ko diri pero opportunity lang gyud siya nga ni nag-open ba ang door and then I just do it niya wala lang ko nag-ampor ako naamang gid kahadlok no pero dili na ko ipatigbabaw ang akong kahadlok dili na ko ipatigbabaw kay wala man gyud mausab no kung dili ka mga risga dili gyud ka nang malimbasog so bisan unsa na siya no bisan unsa sa imong trabaho sa relasyon sa imong pamilya naa gyud na siya o sa financial ba nimo nga kahimtang naa gyud kay mga mga makaingon gyud ka nga naagay mga butang makaingon gyud ka nga dili man ni mao ang gusto nako mahitabo no nya nganong mahitabo man ni nako no maka-question ko ba na ako iabot ko ana sa punto sa trabaho okay sa mga relationship sa pamilya okay sa akong financial nako nga kahimtang no so mao na siya nga kinahanglan gid ka magampo manalangin gid ka mo gid akong ika sulti sa inyo mga igsoon nga kana bitong sa adlaw sa pagmata lang nimo nga salamat ka nga makabuka pa imong mata makalihok pa imong kamot makainom pa ka makakaon pa ka kay sa una niabot ko sa punto nga dili na ko halos makalakaw dili ko makabangha bisud kay bangon bisud ka uli ko kakaon nimo so muna siya nga magpadayon lagi ka dili na ako mibuluan I really don't know kung unsa natabo nako ba pero nagpadayon ra gyud ko kay say dili magid nato makita nang atong dalan good kay ang Ginoo ra may nasayad para gid sa tanan sa ato pero hinuon lang gid nato no bisan dili nato makita ang dalan nga atong magian pero kung maabot na ka sa punto nga na nabida ka edad ako na mudako pod ang imong wisdom mo nang gingon nga mo increase ang imong kaalam no so makita din nimo ang purpose sa imong ang rason nga nang niagi ka adto nga kalisod no naa man na siya leksyon gyud ang atong mga kalisod naagi na siya hinungdan okay kay kung naa sa ta kay kung naa bitaw ta sa tunga bitaw sa problema no lisod magkay sabton pero paglabay bitaw sa panahon
kung mag-look back ka ba, kung maglini ka sa imong naagian, no? Makaingon ka, naa di ay to'y, mao day to di ay ang rason, ako'y nakatunan, di ba? Kasuway na ba mo anak mga igsoon? Okay, so dili ra, okay ra nga dili gyud ta, ano, usay kita no kay maluya man kita no, so okay ra dili tayo nga kanang strong kay na amang gitay panahon nga magluyat, so kinahanglan dili gyud ta magpaka um, dili ta kinahanglan nga magpakaroon nga okay ra ta pero may kinaagi panahon nga naagi mga kakapoy nato sa atong adlaw. So naay adlaw nga panghinuklog, makahilak ta. So ang importante mga igsoon dili nato biyaan ang atong pagtuo ug paglaom. Kay mao ra gyud ay makabuhi sa ato no ang atong pagtuo ug paglaom. Dili man to ibaluan atong ugma. Shout out sa nagtan-aw, please make a comment below where are you watching. So you know, yeah, so pero kabalo mo igsoon basta napatay kinabuhi dili ulahi ang pagsugod og usab. Sama nako no sa sinta na kapin, so I still have to learn something more. Pero shout out sa mga tao diha nga 40, 50, 60, 70 tao. Naa pagyapon tay kinsa may nag-ingon nga humana ang inyong kinabuhi. Kung naa pa tay kinabuhi nun, naa pa gyud tay paglaom. So basta willing lang bitaw gyud mo nga mutuon. Sa kita manggod kay dili na data ang atong utok kay dili na ta ganahan mo change ba nya kapuya na ta so mao nang dili ta mo lambo nga isuon. Murag wala nato na puy-an ang purpose atong kinabuhi. So nasigon ta mong tanan kung kamo tanan manaminaw karon na may mga gipangpas-an diha, don't worry, dili gid mo na ginusara. Ang importante lang gyud no, dili mo mag-surrender. Unya, magkat-on lang kanunay mangita mo og insakto nga community, insakto nga maayo nga kanabitang maayo nga komunidad nga inyong dangpan kay kanuna naa bitaw may community diha man gud makakuha man kag kusog og mga experience og mga inspiration sa community diha ka makakat-on ug motubo ka sa imong kaugalingon ba daghang kay makumpara man nimo nga dili ra ikaw na uban mas naglisod pa nimo ano nya ang importante lang gyud nga cut-on lang gyud ka. You must be willing to learn and coachable. Kaya nga na maging kinabuhi, di man ta perfecto. So man na magkinabangay ta. Mao di ba? So, ang pangutanan nako sa inyong mga higala na ba mo'y panahon sa inyong kinabuhi nga wala na gyud wala gyud nahitabo sumala sa inyong plano pero karon nakita ninyo nga naa di ay mo'y nakat-onan sa nga gikan adtong inyong mga plano nga gusto niyo ulit mahitabo. I-comment ninyo mga igsuon kay aron sa sunod na atay pagahisgutan. I-share pod ninyo i-share ninyo sa comments ang inyong mga opinion diha mga kabisdak. Basin ang inyong mga istorya mao di ay mga maka-encourage pod sa uban nga nagkinahanglan sa usa ka tawo nga naminaw or nagtan-aw or nagbasa sa inyong comment karong gabi na, di ba? Okay, so lami ka mag-istorya no pero mahimong magdugay tanim tibok gabi ito mag-istorya pero ang atong kada nato weekend na natay lahi-lahi nga topic para naa sa akong headline ang atong topic. So basahan ninyo kung gusto niyo, kung base ni maka-inspire sa uban, share to your friends. Okay? Say dili nato masabtan ang atong dalan nga atong giagian mga igsuon pero sahay no, padayon lang sa pagtuo kay basin ang chapter sa imong kinabuhi o ginahuna nga ending na murag mao naman sila ni turning point ra dayto, di ba? So mao mga higala before kita mag closing, mag-end. Karong gabi na gusto lang jud ko magpasalamat sa inyong tanan, labi na sa li diha naminaw. Salamat sa inyong oras, sa inyong comment, sa inyong story nga inyong i-share ug labaw sa tanan. Salamat sa inyong pagpaki heart to heart nako karong gabi na. So I hope nga bisan usa lang ka hunahuna gikan sa atong panag-istoryahan na karong gabi na ang inyong madala pero makadasig di ay kaninyo. So, og makahatag pud og paglaom o maka-remind pud nga padayon lang digta.
padayon Filipino bisdak. Okay? Hinumdumi mga igala, dili kinahanglan nga makita nato atong tibok nga dalan, usahay ang Ginoo. Ang raang nahibalo, ang Ginoo ra gyud nahibalo, ang trust mo salig lang gyud niya aron og himuon lang nato ang lakang. Manang gingon salig lihok tao kay tabangan ko ikaw. So kung nakarelate ka sa atong topic karong gabi una, i-share sa imuhang share sad sa comment ang imuhang mga hula-hula diha, no? And kung gusto po ka nga ah, gusto po nimo nga na kay nahibaluan nga basin magkinahanglan sa mga nakadungog ni ini nga mensahe, feel free to share sa atong mga kolokabeldo with gikan kay Ate Binky sa atong heart to heart weekend show. And of course, balik na diri sa atong sunod nga weekend heart to heart with Ate Binky kada Sabado ug Domingo sa gabi. Okay? Antod sa sunod, kung heart to heart, padayon sa pagtuo, padayon sa pag-uswag, pagpadayon gyud, keep moving forward and never forget mo English yun ha. God is not finished with your story yet. Okay? Okay, ako si Ate Binky, saying good night. God bless you. God bless your family. And wherever you are in the world, amping kanunay, may gabi, mga kabisdak. Bye for now.